Nakasinati og hailstorm o pag-ulan og ice ang pipila ka mga residente sa Esperanza, Sultan Kudarat. Kini gumikan sa pagdaot sa panahon sumala sa pag-asa. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Wala! Gaulan ice! Ice din siya, guys! Oh! Gikakurat ni ining mga residente sa Purok Mabuhay, Barangay Salabaka, Esperanza, Sultan Kudarat dihang nag-ulan nga dunay ice crystals bandang alas 4 sa hapon adlawng Martes. Gaulan ice! Wala kami gatikal, oh! Ice din siya! Sumala sa uploader nga si Glenn Rose Sehes. Ana sila sa sulod sa ilang balay niadtong tungura samtang ang ilang mga bata nanguha og mga bunga sa mangga sa punuan sa silingan dihang mibundak ang ulan nga dunay kusog nga hangin. Taod-taod nakadungog sila og daw dunay nangahulog sa atop sa ilang balay. Nagtuo sila nga mga bunga lang kini sa mangga. Apan sa ilang pagsuta, mga ice crystals di ay kini. Oo, sir, yun yung mga bata sa labas naglalaro. Naliligo sa ulan. Kahit masakit yung tama ng ice, sinasalo nila yung ibang bata, pinupulot nila yung ice, tapos kinakain. Hinoon milungtad lang kini og pipila ka minutos. Wala ra say naangol sa itabo. Sumala sa pag-asa, ang maong weather phenomenon gitawag og hailstorm. Epekto matud pa kini kung dunay pagdaot sa panahon sama sa pag-ulan nga dunay lightning o thunderstorms o kusog nga hangin. So namubuo po talaga ito kung may gaya po nito, mainit yung panahon natin. So kung marami po yung moisture content ng hangin, so nagkakaroon po ng updraft, sudden updraft, and then doon sa may freezing point po ng clouds, cumulonimbus, and mayroon pong mga ice na nabubuo, and then pag sudden drop na to, ito po yung tinatawag na hailstorm. Samtang padayon ang pag-asa sa pag-monitor sa low pressure area nga makaapekto sa Mindanao. Mayroon po tayong LPA dito sa silangan ng Katimugang Mindanao. Halos nasa 800 kilometer po mula po dito sa may Timog Mindanao. Nakapaloob po ito doon sa umiiral na ITCC natin. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.